Sayro nato ang latest weather update. Pinaagi ni Ned Salitrero, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa ato ang panahon. Northeast monsoon o amihan ang padayon na nakaapekto sa Luzon ug Visayas. Ug makita nato nga wala kitay other significant weather system nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, busa ang probinsya sa Cebu ug uban ang dapit sa Visayas, padayon na makasinati og generally fair weather na diin aduna lang kitay panagsang mapanganoron ngadtos madag umong kalangitan o mga patak-patak lang na hinay na pag-ulan. Moosad kini nagdala nato og bugnaw nga panahon sa nilabay na mga adlaw. O para sa atong temperature forecast, ang pabilin na ubos ang temperatura sa Metro Cebu, 23 to 30 degrees Celsius, 25 to 31 degrees Celsius sa May Dumaguete ug Siquijor, 24 to 30 degrees Celsius sa Bohol. Samtang diri sa Eastern Visayas, 24 to 30 degrees Celsius sa Eastern Samar, lakip na diri sa Southern Leyte, ug 23 to 30 degrees Celsius sa Tacloban. Samtang sa Western Visayas, 24 to 31 degrees Celsius sa Bacolod ug San Carlos City, ug 25 to 31 degrees Celsius sa Iloilo City. Kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan ngadtos kusog na paghuros sa hangin ang magpasulabi sa tibuok Visayas, diin ang kadagatan kasarangan ngadtos may pagkabaloron ug ang ato ang wave height mag-range from 1.2 to 2.5 meters. Ang ato ang low tide ugma sa alas 7:34 sa buntag ug high tide sa ala 1:38 sa hapon. Ug para sa atong extended weather forecast, inig-abot sa Huwebes, padayon ta nga naatay mga sunny periods ug mostly cloudy skies, pero pag-abot sa Biyernes ug sa Sabado, makasinati kitag madag umong kalangitan inubanan sa hinay ngadto sa kasarangan ng mga pag-ulan. Ang adlaw mosilang ugma sa alas 6:04 sa buntag. Dinhi na lang kutob ay kalimot sa pagbisita sa atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph o i-follow ang ato ang Twitter o Facebook account. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Ned Salitrero, daghang salamat.